Hi guys, may buntag na demi di ari guys. Naglakaw mi guys kay moadto mi sa igsuon ni Unel kay naa may dudyanan sa ilahas magpaduyan-duyan mi didto magpahangin mi kay hangin kay init kaadto diri. So kana din ha guys sa unahan guys, dagat na siya guys. So bulugsong na ta dinha dagat na siya. Ug mao din among giagian padulong diri. So duol ra gud pod kaadto gikan sa bay ni Unel. So ari mi diri magpahangin kay persang inita jud kaadto sila may naiduyanan. Lami man jud pud diri pahangin-hanginan kay kanang at bakay dagat ba unsa hangin pud kaadto. So dili jud problema og init kaadto kay hangin man diri so maong niabot mo anhi mi diri. Kay ari mi diri magpahangin. Mga tog mi. Miming! Gwapa kayo si Miming. Uy, buyag! Ay, duyanan guys. Magduyan ta guys. Miming! Miming, dali, Ming! Gwapa kay iring nila dari. Alisa, Ming! Ming! Alisa ba? Asa man imong mga anak? Ming! Shtuy! Alisa ba? Lain na Ming kay di man mamansin. Tanawa guys, ang dagat diri is duulra. Naras ubos. So kung ana mi din ha, mulugsong ra mi padung din ha. Duol ra gud kaadto dagat guys. Pero mas duol ni sa una kaysa karon. Ang karon man gud guys kay ang dagat layo na bitaw. So muduya na ta guys. Mulingkod tas dudyanan. Mugdudyan na ta kay lami ikatog. Maglisod. Naglisod kog dudyan. Aw lingkod. So lami kadto ikatog guys. Kanang ana bitaw guys nga magtaybog-taybog. Sa hangin pa jud kadto guys. Dinhi lagi guys mga gabi lami kadto higda. Lami kadto ikatog dinhi mga gabi ba. Kaso lang kinatugnawan kadto. As in tugnaw jud kadto din ha adi makaya. Kinatugnawan kadto. Ang bawd sa dagat kay Saba na to. Lumi aligo. Tanawag dagat guys. Wow, lami kayo iligo as in. Nindot kay dagat. Lami kay ligo guys as in. So kana din ha guys, mulugsong rami din ha guys. So nakita ninyo na ay mga kamalig-kamalig dihang gagmay. Mao na abtanan ug moanha din ha. Kanang nay kamalig kanaon kana nga kamalig guys. Kana nga kamalig guys, mao nay abtanan na din ha kung moanha nay moanha mga ligo diri nga side. Anha mi din ha mga un katong sa una last year ni anha mi din anha mi din sa dagat. So din ha mi atong kuan kamalig. Diya may nagtapok-tapok ang dagat guys kay moabot din ang dagat guys dinhi. So ang katong kamalig guys masapo na siya sa dagat guys mo nang nindot kaadto ug mo ana din nga daghan og dagat kay masapo ng kamalig. Last year pag ana namo ang dagat is paghawak na ri pa-scrap niya lagi duol ra kay agianan sa pa-scrap naingon ana na maguni siya guys ang dagat murag na nasa loud ba tungod ingatong paglinog bitaw katong kinakusgan kadtong linog na luon ang kuan dako kay damage. So mao ni siya guys since naglinog mao na ni nahitabo sa dagat guys layo na kaadto ang dagat wa na sa loud. Mao na siya ang distansya sa dagat karon layo na kaadto. So moagang pa scrap doon ra siya. So mao na siyang kamali guys kanang kamali anha mi diha magtapok-tapok. Lingaw jud kaadto basta mosapo ng dagat din na sa kamalig. Og maura to guys. Kay lami ka adjong hangin guys, matug na pud ko. Kay nihagok na ring isa. So bye guys. Thank you for watching. Ingat. Babush.